mga katik-tik, amok balikon tong video na siwa ko nga katong karaan. Matod sa pulong mo. Yes, di pa sa ilong. Di pa sa ilong mo ako. Oh, Diyos na Diyos ko. Ikaw, pagkatimaw. Isinas ako. Wala mo ibayaw ko. Nag-awit sa video. Love you. Pas-pasan. Lord, patawad. Last na. Lord, patawad. Si Inday maroon. Lord, patawad. Last na. Lord, patawad. Ato bang dali? Tanaw. Makasalanan kita, Lord. Patawad. Makasalanan kita, Lord. Patawad, Lord. Pila pa edad ni matuwak? 4. Ikaw la, bata pa ka dito la. Bata pa ay. Bay. Kwinta. Toto? Sinta na ka, uy. 60 na kayo, 60. 60 plus na ka lang, 62. Bata daw tayo niya balik, wak. Nagipanggap ako. Karang-karon na. Karon ba kanta ang bangga. Niya ka to Lord, patawad pagkaman. Gipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, o Diyos. Daigon ko ikaw, ikaw, pagasimbahon o halagaran ko ikaw, sa bisan asa pa, karan mo ibayaw ko, inlabihan ang grasya mo, nga di kahatag ka na mo, gasimbahon o kalagaran ko ikaw. Oh Lord, patawad. Ano ba no? Sige na, Kanta na ko. balik-balik na good. Sige, Lord, patawad. Lord, patawad, kasalanan nilala. Lord, patawad, kasalanan nilala. Dako na gid si Wako la. Ko na ay gamay pagod na siya dia. Gamay pa siya ata sa ano. Music kuan. Mga walo na katuig. Din. Ay mga katik-tik na ay picture karon nga gikalat ba nga matay na daw kuno ko. Nalagot yun ko anak ba kay simba ko. Buhi pa yung taon ko. Yun sa may nagpakalat anak nga picture anak. Kanang ugni apa na din sa doon lami lagi puspusan og dos por dos. Ang nakabutang dirila kay October 10, 2022 daw ka namatay to sa alas 5 sa hapon. Uy. Alasing ko sa hapon nag-inom bago ang nagtanduay ahat ka matay. Buang man siguro sila. Listo din nila magkuang-kuan kintay. Lagi dagan ben alarma la, dagan nag-message na ko na unsa daw ka. Dakong buhi in taon. Nanunglo. Nanunglo naman. Ang kanang naghimo-himo anak mo yung tanak mo gahi. Tulog siya mo gahi siya matikig ba. Unsa man imong gusto gid nga edad la? Unsa man? Gusto na ako nga edad. Kuan ko 94 lagi ang akong gusto kay inahan ako 94 man. Dili na nga mo abot 100, sayang pud. Oh, pagbuot sa Ginoo, sumpayan pa niya pa after pag 105, sagot pag pero magjango-jango na siguro na.
Sige, jamo. Manghisyo naman siguro dahil na. Di na ko anak, bahala di ko maabot, di na siya ko maghisyo ka ego. Kung balik-balian ko sa magbantay. Si Wako daw ang bantay. Na, iangang kong wako, manimalos. Napoy picture karon lao nga kala ni viral siya lang nga na daw lalaki gitubuan daw og tutoy kay sige ka og manok. Diyan mo ramang di nakatuuhan o magkaunday og manok, manubo di ang tutoy. Kuan, badges. Yun ang na. Si Wako, Diwa ko, mugda ko di tutoy kadugayan kay kada kaon anak. Fried chicken man. laon sa day sekreto para taas ang edad. Ang kuan sikrito arang inabot kay kadlaw nag-birthday ako kumari inabot ng 100. Gulay ra ang iyang kaunon, gulay ug isda. Inuwa di si makaog karne. Di ba ikaw mampod? O kaon man kong panagsa kanang pero di jud mo kaon og aning mga humba dili kanang unod ba. Mora kay kaon ko karne kay kalibanga man ko. Katdan siguro ko sa Muslim. So isda gyud og gulay ra. Oo, gulay. Ang naingon pod si Lola Aurelia lang nga di daw dapat masuko. Mo daw na yung sekreto para taas ang edad, di daw ka dapat masuko. Ikaw sige ra magkakasuko. Nga di man mahimo og di siya kumusupo kay pulis ng badlongan ning mga sakop sa balay. Di ka kaabot 100. Utong-utong rata na. Dili lagi siguro kay. Di man kan Pero kay ikaw pabot o 94 gyud mo gusto. oh 94 pero sa ako mama. Kay katoy mong mama sa una wala gyud siya nang hiso sa iyang mga tae. Nga oy. Nga regular ato kay si Marjorie may nagbantay unya kinaligo tug. Ang lakaw man siya tutol dito sa maligo siya. Kasi diyan na kuan lang to siya ba kay nahagbong sa katri amot kung sa tong pagkahagbong at katri nga napuwas man ang dunggan. Siya napuwas na hiwa. Nakuha na tangtang gamay na lang naghawid ng bitay maura ang katri ug naay blade. Lak. Ingon man sila giingkib daw itong wakwak kay ang American brand nga dako kaayo pare anang kadak aning bangko. Dako ako. Nagtungtong. Nagtungtong anang brandilya kay la Marjeline bitaw at mga atong bato. Naay bito lagi. Dako kaayo nga pa wakwak lang ito kay magba ang kaning daw kuno wakwak magpairing-iring magpa-American flag dagan. Oh. Nanging tungtong ang ano pare anang lingkuranan diyan sa balkon ba kay naamay pa dong sa kananay dianan. Bag mata ba ka kanang naon sa nanay daga na magkaayo dugo. Daga na kayo ang dugo lagi kay gamay na lang nagawin sa duga bitas. Giingkib daw kuno tagtong ungo. Nya. Katawa man ka. Itong American flag lagi unya ingon kog isog ba. Isog ba ala paghaling isog ba na siya kay Subang American flag. o kay aron mapatay ba? Oh. Ay, ego na siya awing diponit o gipuspos himbutora diya sa himbutora sa yuta kay balas man. Naglukso-lukso siya ang paglukso niya. Kadali rin yung maka-extended to din padong sa pangpang. Lo. Wak-wak lang ito. Silingan god ang gibantog. Dako kayo nga. Nabali dako kini nga nga kamprag la. Mao gani kinadak-an inahan daw ko nito. Amot ang bana ba katong ang asawa to. Hindi nanay no. Nya wala natanggal gid yang kuan. Mao tay Bitay. nahinungdan. Mao ra to hinungdan nga na siya na kuan. Maura. Pero kung kuan niya lagsik gyud dito siya la. Nagsik ako inahan nga. Tiguwang na to siya nga. Dili manimaho ito ang siya humot. Di brilyanting, di sabon, dili kumligo, di sabon humot. Humot ang diin ka kung kalihot ka, di mo kung sabon humot kan apyot man akong gawas ang sabon humot. Unsa ra dem ginasabon? Ila ba? Sabon panlaba. Labada. Si Lola Maria bitaw kay mahilig pug sabon humot. Anit siguro. Pero karon mo sabon na ako kay naay sa dikan sa Japan basin na putik ko. Nga naman kadagkatawa atong sa kamprag la. Di mo katawa magkakay ingon manggod ka. Kada ko. Dako kay kayo. Di po ko mo tunay nga anak kadako. Na
mata sa Amerikan, parang mauraan ng puyo, bitaw itong butanganan sa baylo. Grabe. Dua ka mo, di kasawanon. Sudah ko, anak. Grabe, loy, binuang man na. Kita gyud ka. Alam, di magkikita. Mura nang nagmanok or iro kada ta. Ipasugba. Lagi mo rin, kakatuan mo ka. Oo, ba, sa ba? Wa jud to ninyo napatay. Katong Lagi kay pag ingong kong paghaling kay isugba na sa kayo. Igibong na rin naman ni awin sa yuta niya. Katulo na galing lukso ang pangpang dito na dahil siya sa ibabaw. nag-ilis na ay nagbalik na din tong pagkatao. Ako, Okay. apat pa rin mo to. Nagiding ana ano. No, Ay abi na kisa to nahulog sa hagdanan la. Napog kay ingon nga nahulog sa Manahulya. Dili Oh. Itong ako, Mama ni mo? lola, inahan sa akong nanay. Mama, oh. Nahulog sa hagdanan. Sa hagdanan kay Diyos ang dalas ang balay niya. Ya pila pa edad ato? Sintok Jis. 110. Nya. Wala nahulog buhi gid la. Wala mahulog. Buhi ay kay manhimo pa to bulak, manahi pag sako nga sudlan sa humay. Humay. Ila ko mang basakan, manahi sako nga kisik. Makaano pa sila makadungog makita Bungol siya pero matawa maunsa. 110. Grabe man na ano. Ugwa to siya magbong gikang reyna man iyang tiil pagkahagbong. Nung nagbong man. Ba't manaog siguro to siya ba? Nya. Taas ga ay nga hagdanan ana na unsa ka to. Nga na po siya sa babaw, dapat sa baba lang to siya. Ato malagyan dito maghimo og ang kain sa ilaw bugdiga man. Nga humay man. Ang sako ato siya dito magtahi. Isog po to imong lola sa una la. Isog po to imong lola sa una. Hinayon to inahan ni nanay. Hinay ba moras nanay hinay man sulti. Istorya ko tong kuan lang katong nangagda ka sa mama ni lolo. Murag pinasingka. No, kay kami Surigao naman ako. Namindot na Miss Delphin niya. Mga dam pagkaon ingon malagi ang tingog sa Surigao. Dali na mo mga una ka. O nga na normal lang na sa inyo. Normal gud sa mo. Mamay gan. Miss Delphin. Hinay mo sa tingog. Ang imong asawa pinamimpi mag-isog kasi may ganahang ka nana singhag man. Ingog alang-alang wa di ay ni nadilban mo may tunog dito sa mo alang-alang maingon ko nga. Dali lima. Mga ano nga ka. Bang kita hay. Nga mamay ako tingog. Bitaw normal lamang yun ilalola ng isog. Murag Pinasingka gasuko ba murag pero wala good. gasuko pero dili good. Lain pud kita na otro-otron. Ma. Dali na ma, mga una ka. Mura Dali magplastic. na mo mga una ka. O anak ra. Mama dyan ako tingog. Mura gug sa tiginit. Mga agdapod mura pug nasuko pero iya ha kay wala ra gud to. Na tuno dito sa mo Nya mga to naman tag Surigao karong 24 lang kita na pod man ni Lola Maria. Uban na sad mo. Uban na sad mi mag-vlog na pod mi dito. Mato mo katatay. Ato na bisita. Ato sa interyong bisita. Ug kaloy ang taloy kay karong tuiga kapila kadto nakaadto sa Surigao. Katuloy yata. Birthday ni Lola Maria. Alangan ba unsa mag-ianso. Mga katik-tik, karon 24 pohon, magkita na pag pumisa akong igsuon. Maglipayon tagyod mo kung mag-ato mo kay mag-vlog-vlog na po mi dito. Mag-uban na po sila Lola Mag-uban na Maria. po mi sa akong igsuon. Hapit lang ako, birthday, December 15, base na limot mo. Og naapoy mo ipahalipay nako na tanduay bagtulog ka karton, sugot lang gyapon. Og kung unsa pa diha kay birthday naman ako. Naglechon ka la. Malipay, maglitson lagi og naay moabot nga. Litson og naay mo kuan.
Kung guys, kung na may regalo ka lola nga murag gusto ninyo siya palipayon sa tanan niyang mga pagpalipay pud sa inyo, pwede lang po ninyo i-message guys para ma-share ninyo yung gusto i-share ka lola, or gusto mo magregalo pa lola, i-PM lang po ninyo or sa page ni lola. Oy, mga katiktik, salamat daan. O kinsay mo hatag sa ako ang birthday. Saghan, salamat. Mga katiktik, sa atong panag-uban, tulo na katuig ang panag-uban nato. Salamat sa inyong mga suportar sa pagtanaw sa among video o pagsuportar unsay gipanhatag ninyo sa ako. Salamat pod. Salamat gid sa walay puas nga suporta ka lola guys. Kay palipayon pa man lola kutob sa Kaya halipayan tapos mo bisa dili pa mabugto ang akong lastik ko lipayon tadyod mo. Ba mo nay ako lang balo sa inyo kanang pagpalipay sa inyo. Maura tong akong vlog. Hinaot nga nalingaw mo, amping mo kanunay. Bye-bye.